Una sa Sugbo karon, Gobernador Gabini personal nga mitunol sa tabang financial ngadto sa lokal nga kagamahalan sa Dakbayan sa Surigao ug lalawigan sa Surigao del Norte alang sa mga biktima sa linog. Angat buhay Cebu, opisyal nga gilusad sa probinsya sa Sugbo. Samtang kababayanan sa kabanan sa Danao City gihatagan og panginabuhian. Kapitolyo sa Sugbo mihatag og solar power sa liparan islets sa Isla sa Bantayan. Mga barangay workers sa Isla sa Bantayan nakadawat og cash incentives. Samtang ipalikod pa og maayo ang katakos sa mga emergency responders unsaon pagluwas gikan sa katalagman og emerhensya ang mga persons with disability kon PWDs. O sa paugat sa kusog Kapitolyo nangandam na alang sa umabot nga palarong pambansa. Kini ug daghan pa dinhi lamang sa Sugbo karon. Gikan sa Mawak Balitaan sa Cebu Provincial Information Office. Ania ang Sugbo karon. Mayong adlaw mga Subuano, kini ang inyong mga higala nga tigahatod sa matay simanang balita sa probinsya sa Subo. Ako si Abner Kini. Ako usab si Cathy Calago. Kini ang Sugbo karon. Gobernador David, personal nga mitunol sa tabang pinansyal ngadto sa mga biktima sa linog sa Surigao. Formal na nga gitunol ni Cebu Governor Junjun Davide ang pinansyal nga tabang ngadto sa kagamhanan sa Dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte alang sa mga biktima sa linog. Ang pinansyal nga tabang personal nga gihatod ni Gobernador Davide diin sila ni Surigao City Mayor Ernesto Matugas, Vice Governor Arturo Carlos Igay ug Surigao del Norte Board Member Melva Garcia ang mapasalamatong ni dawat sa maong financial aid. Usa ka milyon ka pesos alang sa Surigao City, samtang laing usa ka milyon usab alang sa lalawigan sa Surigao del Norte. Kauban sa gobernador pagtunol sa financial aid alang sa mga biktima sa linog, si Baltasar Tribunalo Jr., ang Pangulo sa Cebu Provincial Disaster Risk and Reduction Office. Usa sa mga gitan-aw ni Tribunalo ang kahimtang sa mga lugar nga grabihang naapektuhan sa kusog nga linog. Sa niini, unom ang gikatahong namatay samtang kapin sa usa ka gatos ang nangaangol sa 6.7 magnitude nga linog nga mitay-og sa Surigao City. Gani, gipaubo sa state of calamity ang Surigao City samtang 11 sab ka mga lungsod sa Surigao del Norte ang naapektuhan sa linog. Sigon pa ni PhilVox Director Renato Solidum, ang maong linog mugna sa paglihok sa Philippine Fault Zone Surigao segment. Ang katapusang paglihok sa fault zone na hitabo ni atong tuig 1879 diin giingong nakamugna kini og 7.4 magnitude nga linog. Kini si Catherine Abadia alang sa Sugbo karon. Kagamhanan sa probinsya sa Sugbo kaabag ang Office of the Vice President magtinabangay alang sa programang Angat Buhay Cebu sa tumong na mapauswat ang kinabuhi sa mga kabus. Ang usa ka adlaw nga seminar gitumong sa paggiya sa mga lokal nga unit sa kagamhanan, pagpili silang priority projects alang sa poverty alleviation, preparasyon sa paglusad sa Angat Buhay Cebu karong Marso 7 dinhi sa Cebu City. Atol sa launching proper, ang mga LGUs mo presentar silang anti-poverty programs alang sa funding sa mga benefactors nga maglakip sa mga pribadong kompanya, international ug local civic organizations. Ang Angat Buhay nga gilusad nitong Oktubre sa miaging tuig, usa ka inisyatiba ni Vice Presidente Leni Robredo sa tuyo nga masulbad ang problema sa kakabus, pinagis pagtinabangay o paghiusa sa mga LGUs na sudnong kagamhanan, pribadong sektor o international o local donors. Angat Buhay is the initiative of the Office of the Vice President to bring together stakeholders from different sectors, particularly
local and national government, private sector, local and international NGOs, and even academe and faith-based organizations to come together so that we can provide support to communities, especially to the communities at the fringes of society. Sa probinsya sa Sugbo, 15 ka mga LGUs ang gi-identify nga pilot areas. Sa amihanan, kini ang Bantayan, Dan Bantayan, Bugo City, San Remigio, Tabuelan, Tuburan, Danau City, San Francisco sa Camotes Island ug Mandawi City. Samtang sa Bagatan, ang Talisay City, Naga City, Carcar City, Barili, Argao ug Dalaget. Kay ang Cebu taas kayo og poverty incidence. So sa presentation kanina sa OBP or sa Office of the Vice President, ang Cebu ang pinakataas sa poverty incidence sa whole Philippines. So mao na ang as to the rule of the province, pareho rata og sa Office of the Vice President, kita lay mo facilitate pag-abot sa extremes. Actually ang poor og ang katong fortunate, which is di katong mga kompanya na mag-abot sila. Ang mga proyekto sa Angat Buhay naglikip sa livelihood, tubig ug sanitation, health, food security ug nutrition, edukasyon, women empowerment ug pabalay. Matud ni Georgina Hernandez, Pangulo sa Angat Buhay Project, ang programa gitumong aron sa pag-complement sa mga proyekto sa nasudnong kagamhanan, pagpalikon sa disenyo sa implementasyon niini. It's a government at work that is participatory and that is accessible to the people so that we're able to empower communities and local stakeholders. Yang gitumbok nga nabantayan ni Robredo nga suds pipila ka tuig niya sa NGO ug isip magbabalaod daghan sa mga proyekto sa kagamhanan giimplementar nga way maayong koordinasyon. Ang probinsya sa Sugbo apil nga kabayan sa programa tungod kay dunay common nga elemento ang 6K Development Agenda sa gobernador ug sa Angat Buhay. Kini si Fred Quinio sa Sugbo karon. Tungod sa pagpanghingusog sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa kampanya sa legal fishing, dugang courtesize ka mga bagong fish wardens ang ipaubos sa tulo ka adlaw nga seminar. Ang mga tunugyanan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR, din sa Rion City, ingon man ang Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang may bansay sa mga bagong fish wardens sa mga ginadiling nga matang sa pagpangisda ug sa mga pamaagi paglakop sa mga malapason. Si Jesus Manuel sa Ham Radio o mga kauban mao nahimong facilitator alang sa Radio Communication Seminar. Sa labing unang higayon, gibansay sab sila sa tukmang paggamit sa radio equipments alang sa mas epektibo nga pagpatuman sa balaod sa pagpangisda. Ang mga bagong fish wardens nagikan sa ika-4 ka distrito sa lalawigan nga gilangkuban sa Bugo City, Midilian, Dan, Bantayan, San Remigio, Tabugon ug Tabuilan. Samtang nipahigayon usab og coastal cleanup ang tulo ka mga barangay sa lungsod sa Midilian. Kini si Iraldito Pania alang sa Sugbo karon. Mga mulupyo sa gamayng isla sa Lipayran sa Bantayan Island nagkapahimulos sa gasa sa kahayag gikan sa Kapitulyo. Usa ka 16 anyos nga batang babae, Princess Nicole Alulod, nakadawat ining gitawag og gasa sa kahayag. Dihang si Gobernador Hilario Davide III, personal nga mitunol kaniya sa usa ka ecologically friendly light source, atol sa pagpanghatag sa Kapitulyo og cash incentives sa tulo ka lungsod sa Bantayan Island. Matod ni Davide, ang solar kit makadasig kang Nicole sa iyang pagtuon sa leksyon kada gabi. Salamat tayo. Gobernador na sismutas sa mundo na luwas. Si Nicole usa ka tinun-an sa grade 7 sa Bugtong Public School sa isla sa Lipayran. Kun mahinumduman, si Nicole miawhag sa kagamhanan paghatag sa iyang komunidad og akses sa kuryente. Kay mao kini ang ilang problema sukad sa gamay pa siya. Ang Barangay Lipayran usa ka gamay nga isla, mga 8 ka kilometros habagatang kasabtan gikan sa Municipal Port sa Bantayan Island. Niadtong 2013, ang maong lugar apil sa grabing naigo sa bagyong Yolanda. Unya, samtang ang staff sa Kapitulyo nangapud-apud sa cash incentives sa 1,631 katrabahante sa barangay sa Bantayan Island. Si Davide misurpresa kang Nicole og sa mga 50 kamulupyo. Ang kit may 270 by 180 by 18 mm nga solar panel nga i-charge panahon sa adlaw aron magamit ini kagabi.
Aduna kini 18 volts, 5 watts power alang sa 5 ka bombilya nga may switch on and off panel ang matag usa ug ipahimutang sa nagkalain-laing bahin sa balay. Ang matag kit mogustar og 6,500 pesos nga mulanat og 4 ngadto sa 5 ka tuig. Uban ang built-in power indicators, USB output, DC lighting output, ug efficienting battery capacity. Uban sa efficienting nga power generator, ang solar kit makasuga sa usa ka panimalay sulod sa 8 ka oras. Sa yuini, si Nicole mitugan nga sa higayon nga mosanap na ang kagabhion, daw sa mapawong ang iyang mga damgo, si Nicole nailo sa sayong pangidaron. Ug miingon nga kun walay suga ang iyang pagtuon sa leksyon samara sa nagbasa og libro sa kangitgit. Pasalamat dako kang Governor Davide na gitagaan kami niya og solar og gikuha na kami niya radyo in case na nami ng emergency magamit na mo dali ang radyo. Once na may bagyo makahibaw din kami. Ako magpasalamat ko kay dako sir sa mga tabang ni Gob nga siya may kasing-kasing yun sa pagpaabot sa mga indigene sa among barangay ug ako murag nakalahilak sa kalipay sa gibuhat ni Gob ug sa mga kauban. Atol sa yalong seremonyas, si David mingon nga naglaom siya nga si Nicole nga anak sa usa ka mangingisda mupadayon sa iyang pagtuon ug puy-an ng iyang damgo nga mahimong magtutudlo usa ning mga adlaw. Gawas sa pagpanghatag og financial allowance sa mga barangay volunteers, si Davide ug Vice Gobernador Agnes Magpali mi-turn over usab og 81 ka monoblock chairs ug lamisa sa Bantayan Island Fishermen's Cooperative. Walay kasudlan sa among kasing-kasing ang pagpasalamat ug amon iampo. Nahatagon ta sila mga lawas, magpadayon na ilang mga maayong buhat sa pagserbisyo sa tanan katawhan sa probinsya sa Subo. Pagpanghatag og cash incentives alang sa mga barangay volunteer workers nagpadayon. Gobernador Junjun Davide o Vice Gobernador Agnes Magpali mo'y nangulo sa kalihukan dito sa isla sa Bantayan. Tulo ka mga lungsod sa isla sa Bantayan gibisitahan ni Gobernador Junjun Davide ug Vice Gobernador Agnes Magpali aron pagpasidungog sa mga barihanong sakripisyo alang sa katilingbanong serbisyo. Tulo ka mga lungsod ang Batadeos, Bantayan ug Santa Fe nga mokabat og sobra 3 milyones. Sa subutang yabi-abi ni Mayor Salvador de la Fuente ang mga taga-Kapitolyo sa paghidangan sa lungsod sa Batadeos samtang puno ang covered court sa mga barangay health workers, day workers, tanods, nutrition scholars aron mudawat sa ilang mga cash incentives isip pasidungog sa mga barihanong libreng serbisyo. Para sa akon, wa ko ikakumparar sa iya. Kaya sa iya gihimo, maski pagani ako. Kaya di pa ko kakaya sa iya sa pagkasubra nga mapainom sa ano. Kaya manay huna-hunahon naton. Nga nakaamahan kita'y binatuod, nga amahan sa probinsya sa Subo. Samtang mapasalamatan usab si Mayor Art Despi sa paghidangan sa mga taga-Kapitolyo aron paghatag og pasidungog alang sa mga barangay. Bisan pa man sa kalayo sa mga kalungsuran sa isla sa Bantayan, si Governor Junjun Davide miauhag sa taga-Bantayan sa pagpaminaw sa mga programa sa Cebu Provincial Information Office nga mabati sa DYCM aron ilang masayran ang mga programa o proyekto sa lalawigan sa Subo. Ang programa pagmuang Subo nasa DYCM dahil sa inyong mga kanya alas 11 sa buntag at alas 12 sa Ponto. Anak ng panoong ang mga balita at sa provincial government ang mga activities na patulungan ng mga animo sa provincial government. Samtang sa lungsod sa Santa Fe, Mayor Jose Esgana mahinangpon sa paghidangan nila ni Governor Junjun Davide ug Vice Gobernador Agnes Magpali nga nangunay pagapalapot sa mga cash incentives alang sa mga barangay health workers. Gilatas ang kadagatan, maabot lang sa isla sa Bantayan. Gibisita ang lungsod sa Matidihos, Bantayan o dinhi sa Santa Fe. Aron pasidunggan ang mga baryohanong sakripisyo. Manang, unsaon man sa taga-baryo nga mga makapangayo ninyo og emerhensya at tabang atol sa emerhensya. Buhato na mo bilang magkuan kami magduaw sa tagtag sa nila ka panimalay, magtudlo sa mga kabataan sa daycares. Okay. Gikan din sa
lungsod sa Santa Fe. Kauban ang mga Sugbo News Team. Kini si Iraldito Panya alang sa Sugbo karon. Giaprobahan sa espesyal nga sesyon sa Junta Provincial sa Lalawigan sa Sugbo ang resolusyon nga ginuso ni Provincial Board Member Jerome Christian Librando aron pagtugot kang Gobernador Hilario Davide III nga mulagda sa contract agreement tali sa Tuanson Construction alang sa supply sa labor o materials sa katukuran sa Classroom School Building Cluster 1 sa Luok Elementary School sa lungsod sa Oslo, Lanao Elementary School, Boal-Boal Central School, Santa Cruz Elementary School, Kansayahon Elementary School, Tubod Duguan Elementary School, Balagtiki Elementary School sa kantidad nga dulan sa 14 milyones pesos. Ang maong mga classrooms humanod-sulod sa 177 ka mga adlaw. Giaprobahan sab ang resolusyon ni Board Member Raul Bacaltos nga nagtugot kang Gobernador Hilario Davide paghatag og pasidungog sa manampuson nga anti-drug operation nga misangpot ngadto sa pagkamatay sa usa ka barangay Kagawad nga nasakmitan og 800 pesos nga kantidad sa shabu didto sa Dakbayan sa Karkar ug sa pag-ila sa kapulisan sa Dakbayan sa Karkar nga gipanguluhan ni Police Chief Inspector Jose Lidawa sa dali nga pagsulbad sa kaso nitong 4 ka buwan nga masuso nga gidagit o gilugos dito sa barangay Perelos, Karkar. Mas gipalikon pa og maayo ang katakos sa mga emergency responders unsaon pagluwas gikan sa katalagman og emerhensiya ang mga persons with disability kon PWDs. Atol sa mga emerhensya o mga kalabidad, katong adunay mga kapansanan or person with disability mas gipalikon o gipalapdan pa ang pagsiguro sa ilang mga kaluwasan. Our network nangadto mi og ang first pa namong geto is dalaget pa man og San Remigio. Nangadto mi dito para maghiskot mararagog seminar nga type nga maghiskot unsa ning Cebu, unsa ning disability inclusive DRR. No nya, unsa ang mga pwedeng mahimo sa mga persons with disability panahon sa disaster. So ang atong mga naa sa wheelchair ilang gipakita kung unsaon pag-rescue sa buhaton sa kung naa ka sa wheelchair. Ang atong mga blind kung unsaon ato paghinumdum panatag na isunog sa atong buhaton. Atong mga deaf panalitan og kanang dunay a disaster unsaon pagsinya sa deaf nga nag-need sila og help. So mo ito atong ipakita dito during sa atong Cebu. Ang Cebu Disability Inclusive Disaster Risk Reduction Network mihimo sa unang panagtagbo ni tuiga. Gisalbutan kini sa mga non-governmental organizations, local government units ug ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Ang matagpundok mihatag sila mga report at tulos sa mga pagbansay-bansay kung saon masabtan ang mga panginahanglan ug pagsabot sa mga sensitibo nga kahimtang ni atong adunay mga kapansanan. Sa Dalaget, mix na gito. So, daghan kayo na-open ang mga eyes sa mga rescuer dito sa mga members sa ilang LDRIMO, responders. So, nice kayo ang amo sa dito nga experience yun, no? Ikinahanglan sa matag local rescuers o responders nga aduna sila igong kahibalo o kasinatian sa pagka mahinungdanon pagsubot sa mga tao nga adunay kapansanan atol sa emerhensya o mga kalibidad. Kini si Iraldito Panya alang sa Sugbo. Vice Gobernador Agnes Magpali mo'y nangulo sa paghatod sa mga programa sa panginabuhian sa Women's Group sa Barangay Cambanay, Danao City. Gisugdan ang kalihukan sa Cebu Provincial Women's Commission kun PWC sa usa ka budol fight. Uban kining mga kababayinan dinhi sa Barangay Cambanay, Dakbayan sa Danao. Si Vice Gobernador Agnes Magpali, Pangulo sa PWC, may pahibaw sa mga kababayinan sa mga programang panginabuhian alang nilang kababayinan. Actually, duha ang akong tumulong pero agad yun. Una sa tanan, ang programa alang sa kababayan na kung akong i-launch nga tuluan ta kung saon paghimo o organic fertilizer. Usana niini ang vermiculture. Diin suma pa ni Magpali, dako kaayo kini og ikatabang isip dugang kita alang sa mga kababayinan dinhi sa Barangay Binalyo ug
sa ubang lugar dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Dugang ni Magpali nga dili na unya problema ang market kon merkado niini. Sanglit, aduna may andam nga mopalit dayon niini. Ang bugtong buhaton lang sa mga kababayinan maunga ang mag-organisar og pundok o magpasakop sa kooperatiba nga accredited sa Kapitolyo. Gawa sa Vice Gobernador, dito ang mga tinugyanan sa Cebu Provincial Veterinarian's Office. Pinaagi nilang Maria Rhea Chuchi Ramos ug Dr. Roldan Sarahena kinsa maoy pangulo sa Provincial Agriculturist Office aron paghatag nila og giya kung unsaon ang vermiculture. Gusto sad na akong organize ang women's organization sa Danau sa barangay Kambanay. Kay daghang kay tag livelihood program, training programs. Wala gid din taon maka-avail unya ako na diin dito na ko Dumanhog, dito na ko Alcoy. Ngayon nga namang sa Danau nga taga Danau kuwa. So karon finally nakasabot sila og unsa ang mga programa to pa sila sa taas. We are teaching them how to do vermiculture. Kay ni aman mura magunig agricultural barangay. So naay mga tae sa bangka dinha nga di sa kibaw asa ibutang. Dungan usab nga gipahibaw ni Magpali ang libreng insurance nga gitanyag sa Kapitolyo alang sa mga binuhing kahayupan sa mga mag-uuma. Gani dito sa lugar may mga form sa insurance nga gipang fill upan aron makabaton sila ning maong programa sa provincial capital. Nagpapirma mi, nakakita mo ni ana dinha kay dunay programa ang pamunuan ni Governor Junjun Davide nga ang tanan nga mga miyembro og usa ka organisasyon nga nagbuhi og hayop dunay free insurance. Ang province ang mabayad sa premium, all they have to do is to sign. Unya wa kay na ma-disseminate niya ang uban hibaw ka mga farmers maglisod sila kanang fill up sa form. Karon ni aboy mga pada ang veterinarian nato si Chuchi, siya na i-interview sila niya ipapirmahan na lang 6 months pila ka days una effective ang insurance 21 waiting period 21 days lang waiting period. Insured na ang tanan nga hayop nga as explained og kanding 6,000 og baka 3,000 og baka mas dako-dako kung dairy 60,000. Dito sab ang mga representantes sa mga kooperatiba aron pagdani kanila og pagpasabot nga dako kini og matabang alang sa dugang nila nga kapanginabuhian. Subling giawhag ni Magpali ang mga taga Binalyo nga maghiusa sama na lang sa Cash for Work program. Diin magtinabangay ang usa ka pundok alang sa ilang mga ginagmay nga proyekto sama sa pagtukod og kasilyas ug uban pa. Ang PWC adunay daghang programa alang sa mga kababayinan, alang sa ilang panginabuhian, pagpasikayod sa ilang mga katungod ug sa dako nilang obligasyon dinha sa atong katilingban. Sa mga gusto makabenepisyo, bisita alang unya ang buhatan sa PWC sa Kapitolyo. Kini si Catherine Abadia alang sa Sugbo karon. Mga atleta sa lalawigan sa Sugbo nga nakasakmit og bulawang medalya sa miaging Sivra 2017 gitapdang pasidunggan sa Kapitolyo. Gikatak na sa Departamento sa Edukasyon nga mohimo og recognition rights karong Marso aron sa pagpaila sa 43 ka mga gold medalists nga mga elementarya ug high school nga mga atleta gikan sa mga kalungsuran nga girepresentahan sa lalawigan sa Sugbo atol sa gipahigayon nga 2017 Sivra dito sa Chudolo Mindula Oval Ground sa siyudad sa Naga diin ang Cebu Province nakalangkat sa kaduhang dapit batok sa mga probinsya sa Bohol, Siquijor ug mga siyudad sa Central Visayas. We plan to recognize them later, but ang atuwa mo normally buhaton na after the Sibira is to prepare the athletes who qualified for the palaro. Kanato mga mga gold medalists na to automatically qualifies for the palaro. Although ang composition of the Central Visayas team to compete in the palaro will be
ang himo niya na ang DepEd man, province DepEd, because one team naman tayo going to the national competition. Attorney Remel Abing, Executive Director sa Sports Commission, mipasabot kinsa ang mamahimong atleta nga mapadala sa Cebu Province kung ugaling mahingpit na ang pagpahigayon sa panalong pabansa nga i-finalize sa Departamento sa Edukasyon nga gikatakda karong Abril. Samtang dakong kalipay ni Governor Junjun Davide nga ang lalawigan sa Subo nakalangkat sa ikaduhang dapit sa gipahigayon nga 2017 si Biraa. We learned that na number 2 ang province, nalipay ka siya. He was happy about our the outcome kasi ang Sports Development Officer nga si Edelbrando C. Velasquez sa Cebu Provincial Sports Commission may butyag nga nakaandam na ang mga kalihukan aron adunay igong kapasidad ang lalawigan sa Sugbo sa pagpadala og magdudula gikan sa mga grassroots sa kalungsuran ngadto unya sa palarong pabansa diin maglangkob sa Central Visayas isip usa ka team. Ang lalawigan sa Sugbo karon nangandam sa umaabot nga palarong pabansa din i-finalize pa sa Departamento sa Edukasyon. Ako mangutana ni Sports Development Officer kung doon na may mga nakaandam na mga activities, mga programa pagpangandam sa umabot na palarong pabansa. Actually, ang tanan na mga activities sa dito ato nang i-coordinate sa DepEd. Doon na sa July plano, what we're going to do is to support DepEd Cebu Province to provide them the training, logistical, technical, and all support na itong ilang ikinahanglan. On our part, doon na tayo mga proyekto naghihanay na para karong summer. So far, ang schedule sa palaro is later part sa April. But then, unless doon na nag-final nga memo, gikan sa Central Office DepEd, ato na siyang finalize. But then, karon nagsugod na ta pag hinihinay training, maybe ato na papuwayon mga bata usa 2 ka semana. After go on sa atong training. So kining ang Sugbo, ang lalawigan sa Sugbo ug ang Dakbayan sa Sugbo mahimo na sa ka-team. Apil na ang Bukol ug ang Siquijor niya na Region 7. Magkumpos sa ka-team. Dunay majority ang mga athlete gikan sa Cebu City, sunod ang labing daghan ang sa Cebu Province, ang Bohol, Siquijor, Mandawi, apil sila Lapu-Lapu, ug iban pang mga ang Naga mismo naasa sila yung mga athlete nga mapadahan ato sa palaro. Project na to is to train the grassroots and then later on they'll become excellent athletes. Gikan diri sa Cebu Provincial Sports Commission. Kauban ako si Brando Velasquez. Kini sila nito pa niya alang sa Sugbo karon. Sa atong magkuyog kita segment, tampo nato ang Museo Sugbo. Unsa ang atong mga makita dinhi? Maayong adlaw kaninyong tanan, kini ang ikaduhang hugna sa atong kulturang Sugboano. Dad-o na mo kaninyo ang mga bahandianong kasaysayan sa Museo Sugbo. Kini si Reggie, mag-uban kita sa Museo sa lalawigan sa Sugbo. Nahibalo ba kamo nga ang Museo Sugbo kaniadto usa ka mahinungdanong presongan sa Kabisayan? Mao kini ang gitawag og Carcel de Cebu. Kaniadtong 1869 gidisenyo kini ni Don Domingo de Escondrillas nga gisugdan pagtukod ni atong 1871. Ginaingon nga ang mga bloke nga gidemolish nga Parian Church kaniadtong 1970s ang gigamit sa pagtukod sa maong edipisyo. Ang maong edipisyo mao ay saksi sa mahinungdanong kaagi sa Sugbo. Nahimo kining bilangguan alang sa mga katipuneros sa panahon sa pag-angkon sa mga Kastila. Sa dihang misakop ang mga Amerikano, ang bilangguan o karsel mo ay gigamit nga pasilungan sa mga kabayo nga nakigtigi sa hipodrome, nga duol niini nga gitawag karon sa atong panahon nga hipodromo sa Barangay Mabolo. Human sa kagawasan gikan sa mga langyaw ni atong panahona, katong mitraydor sa hapon gibilanggo usab niining dapita. Karon aduna kitay amiga nga si Masi, makasaysay nato kung unsa man ang Museo Sugbo. Day Masi, kumusta? Okay ra. Unsa may makita nato diri sa Museo Sugbo? Daghan kayo tag makita diri sa museo, no, kay ang kining ato ang museum good ang gi-feature nato diri ang history sa Sugbo.
So naatay upat ka buok galleries arranged chronologically according to timeline gikan sa panahon nga wala pa masakop ang Cebu sa mga Kastila, pag-abot sa mga Kastila, panahon sa pagsakop sa mga Amerikano ug ang gubat ni atong 1942. Aduna sa tay mga special exhibits kining sa Abellana nga pamilya ato ang gi-feature ang kinabuhi ni Jovito Abellana ug ang iyahang amahan nga si Gregorio Abellana kung hain na ata sa sulod sa ilahang gallery karon. Naa sa tay gi-feature nga gallery about ni Vicente Rama gikan sa pamilyang Rama ug naa sa tay mga display diri nga gidonate sad gikan sa ato ang mga higala sa Cebu Citizens Press Council. Ang gallery gitawag nato og Cebu Mass Media Gallery. Naasad tay duha ka buok institusyon nga naasad nag-exhibit sa ilahang theme diri sa Museo Sugbo kining sa National Archives ug ang National Historical Commission. Amiga kong masi katong niaging 2013 naglinog man to giunsa man ni pag-survive ang Museo Sugbo. Actually mapasalamaton kaayo ta nga dili kaayo dako ang damages nga nahiaguman sa museo no sa iyahang struktura, although nasira ta for pila ka months, so wala gyud ta nakaabli sa publiko aron sa pag-ensure sa ilahang safety. Mapasalamaton sad mi kay mausad toy nahimong higayon na ablihan ang higayon sa pagpa-restore o pagpa-fortify sa ato ang structure no gipalig-on sa National Historical Commission. Giabagan kita nila og gasto sa ato ang mga expenses sa pagpa-restore sa ato ang karsel. Muna karon nga iganhin nila sa museo, makita nila ang dakong kausaban no nga makita nila nga puti na kaayo ato ang mga coral stone, limpyo na unya lig-on na sa tiyan-awon. Tanan butang nga naa diri sa sulod importante jud para namo, para nako. Tungod kay tagsa-tagsa kabutang na ay gisaysay nga storya. Even the carcel itself, even the structure itself is very important to us because nagbarog gihapon siya hangtod karon no, so maka-imagine ka kung unsay mga nasaksihan sa ato ang edipisyo sa pagdagan sa panahon no wa pa ta nataw pero ang kani siyang structure kung naapaling ni mga mata o mga bakba nga makasaysay nato og unsay nahitabo natong yes makastorya gyud sila nato. Daghan kayong salamat masi og salamat kaayo sa pagpaambit sa impormasyon sa Museo Sugbo gawa sa pagtanaw og kuhag mga kasayuran gikan sa mga display sa museo. Mahimo pud nimong kalingawan ang pag-watercolor nganhi. Mao kato ang atong ikaduhang hugna sa atong mag-uban kita. Nang hinaot ko na nalingaw mo og aduna kamoy nakatunan sa among gipakita ngari sa Museo Sugbo. Kini si Reggie alang sa Sugbo karon. Mao kadto ang mga balita nga hatod kaniyo sa Sugbo karon. Ako si Abner Kini. Ako sab si Cathy Calago. Daghang salamat.